Okay na to ga. Kuya, patanaw doon kuya. Okay na to. Ginagawa mo. Kuya. Ha? No, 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 no. Salamat, salamat. Agil ka kuya. Ito, diri sa Marabilia, I mean. Wow! Na. Dali. Kasi nagpusing ko eh. Ako na picture eh, actually. Dali, ala. Wow naman! Wow! Wow! Pindot ko ko eh. Huwag na eh, maka-whole body. Paano masabi? Sinay mo agad rin nga mo picture ba? Para maka-whole body. Tahan daw, patanaw mo daw ito, nindot ba? Wow! Nice ba niya? Whole body tato, para masamot ka nindot. Nice. Paabot na tadirig na mo agad. Para makapicture tag whole body ba? Okay, mahisa mo ba? Paabot na tadirig, mag-silpo sa taga diyot. Hindi ba, picture ta sa sand ba? Picture tayo. Oh no! At ka na si Kuya Ashley, oh. Sure kay Mick, na ito papicturon. Tinam kayo nahapit kay Lakaw, oh. Oh no! Tikig na gaya ng liog. Awa, na, oh. Ay, uno, nang gaya. Ang kulay na yung kamasgali. Ato na, yung ay ni. Kapicture tag whole body ba? Para natin remembrance diri sa Marabilia. No, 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 no. Ay, kuya. Hindi, papicture kuya. Whole body kuya ba? Ito naman naman ka. Ito naman na. Magaling kang kupal ka. Oh no! Okay na to ga. Ay, kuya, patanaw doon kuya. Okay na to. Okay na to kuya. Ha? Sige. Salamat, salamat. Agil ka kuya. Agil ko na ini. Agil ko na.